Subay sa mong balita, ang Talisay City Health Officer mipahimang no usab sa mga talisaynon nga magmatgon og ilimit ang outdoor activities gumikan kini sa presensya sa haze. Samtang gikinahanglan gyapong magsulob og face mask kung mugawas sa panimay. Si Chona Carion sa report. Nagpabilin gihapon ang presensya sa haze dinhi sa Sugbo. Gani kaganang buntag, baga kaayo kini nga makita sa dakbayan sa Talisay. Mao nga pahimangno sa City Health Officer sa mga talisaynon nga dili basta magawas-gawas sa balay kun way importante nga adtuon. Ilabi na sa kadtong mga adunay allergies ug mga hubakon. Ug kun ugaling mugawas man, mas maayo nga magsulob og face mask. Mo wear og mask, okay? Then refrain from any outdoor activities, no? And hopefully mo lower pa gini siya karon, so ang amo lang nga kanang advice nga labi na katong na mga allergies, no? Take extra precaution. Ang Environmental Management Bureau mipagawas og advisory kabahin sa haze nga mugna sa forest fire sa Indonesia. Pipila na ka mga tao ang nagsulob og mask gumikan sa haze. Ang haze gani is maka-harm sa atong lungs, sa atong health. So as precautionaries na lang, magmask na lang ta. Uban ni Rinante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.